Oh, yusa nakakaon na ba mong binakol? Ang manok sa buwan og butong, nya sagulan pug unod sa butong. Asos di matabas-tabas, porting pagkayusa, porting pagkalamiya higupon sa sabaw. Ikahuman hukaron na sa tong hukaran nya bukong, kay wala man ta kadag platong hukaran sa sabaw. Kadilan sang inimbento na tong nga plato. Mao na ni siya gitawag og binakol. Di pod mayunuyano ang mga singgaw makadag panukob, porting lunosa, garabis mga singgaw kusugam makadag sablok sa sabaw. Way gipasaylo, grabing mga gutuma. Di pod magpalakansing usa ka singgaw, naningkamot pug higop. Wala na kampasundayag lahos. O di napunta, sugdan na nato. Usa ta molosob agi sa kano sa nadaan og butong sa usa ka singgaw para sagol man sa tong pikhan ron. Pagkahuman og kuha og butong sa usa ka singgaw, gikuhaan na po nas usa da og dahon sa sili. Sagol man sa tanas sa tong pikhan ron. Pagkahuman og kuha og dahon sa sili, awan na kampasuntayag batsin na ta. Mangita na po tag spot nga may natong katukban. Adto tagbalik sa Lake Spring. Amaagian na po din nato ang gumbang spring diri sa Taboylan. Nagsunod ra po na di ang do ka singgaw sa tuwa. Mobalik ko sa tadre, wa man ni kakuyog ang usa ka singgaw atong una natong losob. Maligo ko na siyang hapit kanini maho ng turo. Nagpaabot lang po ng do ka singgaw sa tuwa. Nakabalik man tas agi kay nakalimtan ng asin. Awan na kampasuntayag losobo na nato. Gipas-an na nas usa ka singgaw atong mga materialis. Nagsunod na po ng usa ka singgaw na nagpas-an sa tong butong. Lubi. Okay na og abot na ta. Mangita usa tagdapit nya kahalingan nato. Porting pagkayo sa kaliguan tinaw kayo. Ari ra ta dire gibutang na nato mga materialis dia. Gikuhaan na po nagbato sa usa ka singgaw dia para himuon na tong sungagan. Automatic gikuhaan na po usa da mga kahoy-kahoy sa libon para sugnod na to ba. Hukaron no sa tanitong baho nga mais kay ari ta magluto. Pag human og hukad sa usa ka singgaw, gihugasan na po niya kaldero dia para mawagtang na mga mumho. Automatic giwahiwa na po sa usa ka singgaw dia atong manok. Hiwa-hiwaon tani kay purti ra pagkadagkuha. May nang dili sumuli nig tuko ba. Ikaw man hugasan dito nagamay para mawagtang ang mga baho ba. Dili na po ta magproblema sa ihugas na to. Porting pagkayo sa unay ratas tubig. Pagkahuman limpiuhan o sa tanidaan natong mga materialis. Mao na ning mga materialis sa isagol sa tong lutoon karon. Naputay dahon sa sili. Hugasan na yun og gamay. Ibutang na diay iapil ta na. Di po di matabas-tabas kompleto ning mga materialis. Matik halingan na dinas usa ka singgaw largo. Isukod sa tong kaldero be o goods ra ba? Sos goods kayo. Wa na dakapsundayag butangan na tanig dibol. Sugdan na natos pagluto. Gisalon no sa tanidaan natong mga materialis kay para maitos gud iyang baho ba. Mao man ni siya makapadag pahumot sa tong putahe. Pagkahuman og gisal sa tong mga materialis, di ara ipanglunod at atong manok. Ato po ning gisalon og gamay para mopilit ang baho sa tong materialis ba. Ikahuman og kayo-kayon dayon para masagol-sagol ba. Ikahuman lunudan dayon aning sila espada. Isunod butanig lunod ang kugod pang pabaho ba. Daog sabaw na lay kuwang. Di ara tong isabaw automatic itibtiba na usa ka singgaw da largo. Ang kanimang tubig mo isabaw na to. May ni isabaw kay organic. Gikan migunos kalubian na to. Porte pang pagkalabasa. Ablihan no sa tanidaan. Ikahuman ihatag di sa usa ka singgaw. Paksit unay daghang pasundayag. Iyabo na ng tubig sa lubi. Taslo ka na iyo pala. Kay kuwang pa man natong sabaw, apon na nato usa sabaw ba importante. Wa pod kagwantang usa ka singgaw, giimnan pa gyud atong inog sabaw. Grabe porma pug lunos. Ana di pa usa ka singgaw mititipod, giimnan pa gyud usa ka ladukan. Ay na sig inom-inom da, isabaw na na. Okay na og asos porting pagkayusa ukay-ukaya sana para masagol buyukan usan ato aning liso-liso pang pabaho kay wala pa man gyud makondinto ang usa ka singgaw sa sabaw punan pa gyud kuno para di gyud mapingi sa hinigupay kana syaro ikapanghilamos lang ang sabaw ikahuman butangan din nato ning dahon sa sili pangbuak-buak man sa tong giluto ausos ayos kayo hiwa-hiwaon usa ta natong kamote pagkahuman og hiwa-hiwa isagol ta na diha goods kayo gilugit ang punas usa ka singgaw ni atong butong nga inog sagol porte gyud pagkayusa ni ron kay may aksyon na magbukal atong giluto ilunod na ta natong nilugit nga lubi di pod matabas-tabas ning tukbuno na sinagulan og lubi pero porting pagkaayusa kay wala man ta kadaglaing laom nga hukaran adi ay may nga hukaran mapuslan po ning buko nga gilugitan sa unod agi panitan po sa usa ka singgaw di iyang kilawnon nga pipino di ara tong giluto ukbe kuno asos porting pagkaayusa nagbukal-bukal na ato na ning pikhan sa pagtimpla buyukan og gamay nga bitsin syempre buyukan po na nato naggamay nga asin kutaw-kutawon na gamay para magpantay iyang lasa matik itistingan na nagtilaw sa usa ka singgaw largo asos goods kuno kayo ilunod din tani atong sibuyas dahonan may ni ba pampuno-punos dahon-dahon asos grabe ng pagkaayusa gitilawan na po sa usa ka singgaw di ang unod og humok na ba grabe lunosa gilagoy-lagoy ra bahalag init grabe kusugam ka nagsabsab singgaw nga amatik hugasan na po na usa ka singgaw nga atong hukaran ikahuman iplastar na diya sa tuntok bananan okay daog kana diara po datong plato nga inimbento kana mo isudlan nato sa sabaw para matagsa ba diara ablihin na natong binakol asos grabe porteng pagkaayusa sabaw pa lang gidaan sud ana automatic isud din tada sa atong plato di pod mayano og plato porteng pagkadaghanag masud sakto kay itagsa-tagsa sa mga singgaw og mahurot ang usa ka bukongan burot yung pabawnan diara matik nasudlan ang upat ka bukong porteng pagkaayusa di na gyud mapingi sa mga singgaw wanay daghang langay habuan na natong baho nga mais ipangplastar na diya sa atong hukaran wa usa tay sinaksakan ron wa kakaot og kamuti ang mga singgaw adi apon tay kinilaw nga pipino iplastar na diya ka pilon tras pagtukob diara tong finished product asos grabe ayusa burot na po mga pabawnan sa mga singgaw ngani wanay daghang pasundayag tukbon sa namon kay gipangguslan na pagayong mga singgaw hala habab habab no binakul ang kulo na uso tagsa sama ini ini buang hanggo lebih lebih ni ay ngam ya payas
Chicken nuggets. Ah, grabe. Ano yung Denver nuggets? May tinuod. Pero hata, no? Bukong ba? Usap mo. Bukong ay pata. Botong. Sabong. Oh, nagbutong. Kuhain ninyo mga singgaong, tabi niya. Ayun, kaya igit. Hisap lang ba ba? Masaan si Tino? Kabar? Tinugay mo natin gawin. Sabaw mo dia. Ngam. Udah. Dobeling busog. Layoy. Sabang tung. Ibot. Yung singkaman. Yung say hanghang ba? Sweet and spicy. Sarahan ba kayo? Kabaw. Wow. Sa burok. Yum. Ha? Kabaw mo sila. Anong luto? Iya, magpagkuba ka. Nito sabaw eh. Sabaw ba yung sabaw? Sabaw yung taon yung singol ya. Hamang. Hangang. Kulirahan ka una. Sabaw mo na. Lubi ba? Karon. Manam ba? May sikma? Grabing ko rin hidup sa sodo. Udah na. Grabe. Wala akong bati. Grabe. Lubi ba? Kinagod. Lamit tayo sa lubi. Karon. Karon mo man. Sa lubi. Dosa. Higup. Out na ko sa kasindaw. Agay. Out na. Yung tubig. Grabe ho. Pukul sa bola. Ihalag yun. Higup. Sabo ba? Habe. Kay nahuman na magtukob ang mga singgaong, busog naman, apirahan na istona, di matabas-tabas makadagkaligo, grabe makadagdayak sa kabaw, lubog ang agi, porting mga bulingag lawas, murag karon pa nakaligog tubod, grabis usa sawom gyud pagayo, asos porting pagkamalasa sa usa ka singgaong, dili lang usa kuno siya maligo, kay natakda siya sa puko. Sa singgaw kita sa ligo. Yo, what's up? Grabe
grabe makadag kaligo sa mga singgaw kay karon may taw nakalugso og tubod. Grabe nagdayak pag-ayo. Walay daghang pasundayag mag-shoutout sa tas atong mga singgaw. Shoutout kang Jerbs de la Concepcion, kang Yuman Angway, kang Aisa Praise, kang Arnel Lisondra Talido, kang Daniel Gaviola Villaver, kang Ramel Colarte, kang Lester Gonzales Doroy, kang Cheryl Loon Piñas, kang Ronel Purisima Villabas, kang Janrel Dongog Brua, kang Fen Frensay, kang Neil Kabasaan, kang Ismaili Girl Ibol, kang George Hortilano, ug kang Dedsky Romeo. Shoutout na ninyo mga singgaw. Comment lang mga singgaw sa atong latest upload. At turtam ko ang first 13 comments sa atong shoutout. Ari lang ta ko to mga singgaw, i-share ko like ng video para mas nakabutang matukob.